Aktibo ug dasig sa pakikiusa sa buluhatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sama sa mga igsoon dinhi sa distrito eklesyastiko sa Cotabato North. Kanunay nila nga gipamahin ang matuod nga pagtuo, pinaagi sa pag-imbitar sa mga tawo nga makatambong sa pamamahayag sa mga pulong sa Dios. Tungod ni ana, daghan ang mga nakahibalo ug nagsusi mahitungod sa Iglesia ni Cristo. Usa ni ana si Regine Saganay. Ako ang dating nga relihiyon kay Journey Church. Tapos akong tungkulin dito, ako ang ginabuhat dito sa among simbahan kay worship leader, nagakanta ko. Tapos ni-graduate po ko pagka pastora sa amo ang relihiyon. Sa iyang padayon nga pagsusi, nasabtan niya ang kamatuoran nga gitudlo sa Iglesia ni Cristo ug midesisyon siya nga magpamiyembro sa Iglesia ni Cristo. Kauban siya sa dakong ihap sa mga tawo nga midawat sa balaang bautismo sa lokal sa Kidapawan Ang isa City. gyud sa mga ako ang nakita sa Iglesia ni Cristo nga naka-impluwensya sa ako nga nganong nagpadayon ko sa pagsulod aning iglesia kay ang ilahang doktrina na isa didto ang kung unsa gyud si Hesukristo ang Panginoong Hesukristo ug kinsa gyud ang tinuod nga Dios nga dapat nato nga alagaran. Gipangunahan ni Igsoong Generico Gamboa, tagapangasiwa sa distrito ang maong okasyon. Giwali niya gikan sa Biblia ang kabililhon sa pagdawat sa matuod nga bautismo sa sulod sa matuod nga iglesia. Nga tungod ni ana mabatunan ang kapasayloan sa sala ug ang kaluwasan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kauban sab sa midawat sa balaang bautismo ang magtiayon nga sila Ricardo ug Juliana Gampong. Murag na panak nawasan ako ba may naamong pagdamdamin ba ilipanin ko naluwas na ko itang sa sala. Alang sa mga igsuon, nagbunga og dugang inspirasyon kanila ang mga kadaugan nga gihatag sa Ginong Dios sa ilang distrito sa nagkalain nga natad sa buluhaton, sama sa buluhatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Nagpasalamat kami sa atong Ginoon Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay nagmadaugon ang ginabuhat nga balaang bautismo diri sa among distrito. Tungod sa kaluoy ug tabang sa atong Ginoon Dios, daghan ang nabautismuan nga kining tanan para sa kahimayaan sa atong Ginoon Dios. Sa pangunguna sa mga ministro, sa mga manggagawa, sa tanang mga may katungdanan ug mga igsoon diri sa distrito sa Cotabato North, padayon kami nga mutabang sa pamamahala sa madasigon nga mga pagpakaylap sa mga pulong sa atong Ginoong Dios. Ako maingon sa mga dili pa Iglesia ni Cristo nga magsuri gid sila, maminaw sa pulong sa Ginoo, labi na nga maminaw sila kung unsa ang mga ginatudlo patungkol sa Biblia. Dili man tanan relihiyon nagasulti og tinuod na ay lahi-lahi ta nga doktrina nga ginasunod, pero ang importante lang dapat gyud nga pangitao nato ang tama kay tungod dira man ta maluwas ang buhaton nato, maminaw ta sa mga naay katungod nga dapat nato paminawan mao nang para ato ang makita ang tinuod gyud nga relihiyon nga nagasulti pod og kamatuoran. Gikan dinhi sa Kidapawan City, Cotabato, kini si Igsoong Jelly Raidanas alang sa maayong balita.